What's up mga kalungat? Mayong buntag. Maupay pagmata. Gipukaw ko. Gipukaw ko kay mag-am daw. Mga on. Wow! Oras di karon alas 8 na. Alas 8 sa buntag. Alas 8:30. Mara ito, gipukaw ko sa mga kwarto kay atong pikas sa mga amigo. Nagluto mo sila. So, tara. Mga unta. Diba? Hey, what's up? Meron mong order ni mo ba? Order mo nga kan? Kanang cake. Wow! Okay, nagluto daw sila. Pakita ko. Ano to? Rice. Rice, okay. Wow! Chicken. Rice. Rice gyapon. Chicken rice. Pansit. Lah, happy birthday ba kayo eh? Wow, birthday party kayo. Napay kuan. Grape juice. Gripo sa isa gripo. Okay, muna eh. Friday, no? Just kaya ako na. Uy, happy birthday ha. Happy birthday boy. Happy boy, Mr. Jess. Ano? Unahan ko lang to. Tagal nyo. Ano? So, mga oras ha? Tigba ka. Patay na ang may... Nagutom yun eh. Tapos na ba eh? Ano na ba? Ano? Hindi nga daw yung YouTube. Tingnan mo yung ano ko, sukat ko. Gamayra ni. Hi. Gamayra ni, ito ka mag-camera. Ayo, tantangan ng camera. Ito oras. Wala na tayo eh. Pansit sa turami? Uy. Birthday boy. Oh, grabe eh. Okay, kaya. Ito, tulo rami no? Tulo rami pero saan nga may bisita. May mga food. Kaya social distancing naman god. Okay, diri ko. Hoy. Wala yung slide, nakamas, bawal. Ano na, close open lugar na siya. May na. Dito masita dito, dito masita.
Few moments later. Meow, meow. Oh, yeah. Hindi, bye. Saan ka nagkuhan? Oo, hindi mo pwede. Kailangan mo ang computing, lalaki na siya. Muna. Pinagkuhan. Pero, tupo. Oo, sa Picas Building. Mga gwapo ni Sakuna sa... Sara ka, mahangiyo eh. Dili pakita ang pula oy. Daan mo, dito. Dili pakita. Lulo na. Kapit mo sa katuig, huwag yapon. Chawa. Sara ka. Lulo. 2 hours later. Welcome back, sinibak. Nya, ni kabalik na ko sa akong room. Manak og kaon. Busog gay ko. Ipukaw lang ko ganina nga para mangaon daw. Sana all pagkaon para mangaon. Birthday daw. Busog gay ko. Nya, tingala ko kay mura mo nahubog. Mura makahubog dining ko ano? Kining makahubog dining ko ano? Sobrang kaon. Really? Oh, o karong katulugon ako. So, moro to. Adios.